Maayong buntag, kumusta? O karon nanata din dapitas may Kalagangan o crossing lugawan Kalagangan na San Fernando Bukidnon o so mo ni akong mga higala. So mo ni si Dats Dato Mentilio Bahaw. so murag kung pananaw sa iya sa una batan ingani ra gyapon yang dagway karon. Karang kasayo kira. Ra gyapon. Matay unsa kay sekreto nimo Dats? Unsa sekreto mo? Manginom sa mga Binisaya diya. Lagi abi na kong chicks. Wala. Ito. So mo ni wala pa mga butan nga mga higala dire. So boy. So po ning mga bata. Karon taon-taon mag-iba tag kindi. Kay dagan akong kindi gidala. Pero malagi dat sa way kwarta dat. Kindi ra gid taon. O kini no, mao pag ginigid akong mga suod kay nga higala si Dato Unggong. That's may matag. O si Ante dayon no, master kini muluto. No, may kini muluto og dabong o baki. Mo ni ang paborito niyang nilutuan. So mo ni ato nang gungkagon ang mga kindi. Dayo ni atong gipalit kay magpiba ta karon og gipremyuhan pud nato tong mga bata nga ilang gipadulula. Ang kindi be magpiba ta atong samplag biba. Viva! Ano to si Kon? Diri. Nung nimo sa una. Akong ninong si Dato Bongbong no. So iya kong gitagan og regalo. Unsa tawagan ni Dats? Ilab. Mo ni siya ang ilab. So kuan po ni sa kultura, di ba? Sa kultura. Sa kultura gini siya. Aga na kayo dito kang DC ni siya. So ni akong mga amigo. Si Bantol. Si Nunil. Si Myong, di ba? Myong. Kami ang nagkasal. Kani muni ang nagkasal. Sila. Ito. So si Inay, ano to? Yung kanta sa una? Katong pobre. Kato. Pakaba ko na hay sa kasano. Sige. Sige. Pakaba ko na hay si. Oy kamay. Sige, 1, 2, 3, go. Pakabo ko na hay si Sabog Karoya. Sabog Karoya si pianino. Konog damunan, konog damukan. Basta mo ko umaeskwelahan. Pananglinog na British, dumakasiko. Pangita mo nun, kasi loko'y bigala. Publisino, publisiamo, Marotino. Yay! Papago! One pa na pa isa. So gito? Bring me. Ikaw na isa. Mobian paglokoto bisita. 1, 2, 3, go! Mobian paglokoto bisita. Mobian paglokoto bisita. Mobian Simon. Mobian paglokoto bisita. Pakpak tayo. Papago! Sige, salamat! Salamat ha! Kay sir ha. Sige. Ano mo ni? Regalo, sunod na lang yung magbayad ha? Sunod na lang. Kung magkita ta ha? Sige, salamat. Kaya sa inyong pagkana. Salamat. Sige. Lahi mga babi. Dali na. Hi. So mo to no og karon pabalik na ta ditong dapitas may sentrong bahin. Hangtod na lamang sa sunod higayon kini lamang si Zen Kahatol. Daghang salamat.
Sa kanunay, kita nagtuo. Ang pag-asenso ni Higala, pag-asenso usaba sa atong nasona. Buot sabton, kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasenso, sa malawang nga mitabang ka nga moasenso ang Pilipinas.